Karong buntag mga kasugbo, welcome na usab dinhi sa ato ang another episode sa ato ang programang Pagtuki, Pagsusi ug Pagsuta. O karong buntaga mga kasugbo atong makauban ang atong content editor dinhi sa ato ang buhatan si Sir Justin Vistil. Mayong buntag ni Mudia Care. Mayong buntag sa mga kasugbo. Murag second time na ako rong pagkuan ako dinhi pag-host dinhi. Hopefully nga daghang tag makatunan ni sa especially sa atong host sa atong guest karon karong buntaga. Yes, ug lain pa ang ato ang guest karong buntaga mga kasugbo, ang Executive Director sa Division for the Welfare of the Urban Poor, Attorney Ronald Anthony Lebrando. Good morning, Attorney. Yes, good morning mga host, mga sirs. Good morning sa atong mga viewers sa atong Subuanong channel, sa atong programa sa PPP. Yes, Attorney. Wanay paglangay-langay, Attorney, no? Para sa benefit sa mga wala kahibaw kung unsa daining 4PH program kon pambansang pabahay para sa Filipino Housing Program, unsa man ni, Attorney? Yes, kaning 4PH, kaning pambansang pabahay para sa Filipino program, this is the flagship housing project sa atong president, no? President Bongbong Marcos, BBM. Ang iyang aim ani niya kay nakita man gud niya nga the Philippines has a housing backlog of 6.5 million. So to address that backlog mo nang gimugna ang 4PH to kaning after gusto mo niya after sa 6 years niya nga term mahuman ng mga kuan makatukod gyud og 6.5 million nga housing units. Is either kon gyud sa puro vertical na pasabot ana nga condominium na either medium rise building, high rise building. So mo na yang kuan after siyang term gusto niya nga mahuman na ni ang housing backlog. So ang target niya every year na ma-produce og 1 million ka mga housing units. So diri sa Cebu City kay ilang gibuhat ka kaning Department of Human Settlements and Urban Development mao may chief implementer ani nga 4PH program, ilang gibuhat giscattered po nila ang katong 1 million nga nga target every year. So this is diri sa Cebu City na sila kanang commit nga 30,000 nga units. So nagbuhat og memorandum of understanding ani ang DSUD og Cebu City na pirmahay katong 2022 motoy gikuan nga 30,000 ang ilang i-commit diri sa Cebu City. Kaning 30,000, Attorney, for this year lang? This year lang. So this next year lang. lahi na pod ka mga housing units. Yes. Pero attorney kaning 30,000 attorney na-receive nabasa ko na mo sa reports kani arim sa dinhi si Councilor Jerry Guardo. He was one of those nga task force pabahay sad nga mo complete ani atong 4PH program. Naka-identify na daw taog duha ka barangays within more 3 ka housing sites. As of now, tulo na ka proposed housing 4PH program ang gi-submit diri no, propose diri sa Cebu City government. Duha sa Pulang Bato, kaning sa ARN Builders og sa DU Homes. Usa sa dana sa Budlaan kaning FFJJ Construction. Ang ilang tawag ana sila mga Turtles Nest Condominium. Okay. Okay, puro na sila mga except sa sa DU Homes, medium rise lang, 4-story ra ang kaning ang ARN o kaning FFJJ mga high rise. Okay. Mga pila ka floors ang per ko na ni ang design ani ang ilang gi ko na ni. Mula to katong sa sa DU Home sa Pulang Bato 4-story ra. 4-story. Okay. Dito sa Pulang Bato nga ARN Builders mga 12-story. Ang diri sa Turtles Nest sa Budlaan mga 20. Okay. 20 o 22 story taas-taas. Ang DWOP is in charge, matod pa ni Councilor Guardo, ang DWOP is in charge of kaning assessing sa mga possible beneficiaries na to para aning sa 4PH program. Sa 4PH program, kay naman yung mga roles no, dito sa memorandum of agreement ani tripartite nga pirmahan sa LGU, Cebu City Government, sa DSUD o sa developer. Okay. So sa atong role dito under sa memorandum of agreement, ang role ra sa Cebu City Government is to provide sa beneficiaries. Okay. Kay kani socialized housing project man siya. Ang role sa DSUD to provide sa yang framework kung sa mga guidelines o ang role sa developer siya may mo
mo construct Construct sa mga condominiums. Yeah. Iyasan ang yuta. Speaking of beneficiaries, so far, since nag-start aning pagpanawat ang mga beneficiaries, pila na ang niristo? Sa out of 3 proposed 4PH project, usa pa ang atong na-submit no nga mga list of potential beneficiaries kato sa Pulang Bato residences. Nag-submit na ta sa DSUD og around 348 ka mga applicants. Okay. Kay ang usa ka building magud ko na to mga 250 ra man to kayo ni. So gilapasan kamay kay posible man gud nga nay mo nay mo di mo dayon mo back out. Okay. So, once makuha na to siya pre-qualified na to siya sa pag-ibig kay ang kuan man ni ang mobayad ani sa developer ang kuan man ang pag-ibig through the loan proceeds sa mga beneficiaries. So kung pre-qualify na to siya, then that's the time nga pwede na mo tukod na og first building na sad. So ikaw man na mo tukod ang usa ka building, mo accept sa tag-applicants for the second building kay dili man ni dunganon tanan. Dili ni siya dunganon day. So usa di ang sa Pulang Bato 8 buildings ang ilang propose nga itukod. Okay. This is one site sa Pulang kuan. Yes. Sa one out of the 2 kaning ARN. Out of 3. Out of sa the 3. ARN. Okay. Kaning sa you mentioned about pre-qualification, nagkuha na sa requirements for pre-qualification. Unsa man ni pre-qualification meaning di screen pa ni ang ato mga beneficiaries. Yes, actually dili gyud siya screen. Tanaw na nato kung kanang nakakuha ba sila sa mga mga qualification like number 1, ilang income. Okay. Family income at least 15,000 a month ang family income para maka-avail. Okay. Ikaduha, kailangan member sila sa Pag-ibig. Although kung di sila members Pag-ibig, pwede sila mo pa-member dayon. Apply sila. Ikatulo, kinala na sila at least 2 years nga contribution sa as Pag-ibig member. Okay. Pero karon under sa 4PH, kung wa sila ka contribute no kay bagpas sila pa member, pwede sila mo catch up. Okay. Catch up, bayad sila advance para makakuha sila sa 2 years nga contribution. Okay. So mura dig kung kuan pa mura siya ganang amortization for 2 years or kuan or dili ay laban ang contribution sa Pag-ibig as Pag-ibig member. Okay. Naman tay contribution sa Pag-ibig no 400 kanang a month. 400 a month. So kung 2 years na nasa mga 4,000 no ito. Yeah. Pero kada 348 no? 348 ka kuan pa ang gisubmit nga election nga names. Ang kuan ang process magudanan niya gikan namo sa LGU, kami ni dawat sa mga applicants among i-submit sa DSUD. Kay nasa sila process dito after na sila na mo submit dito, endorse dito sa Pag-ibig. Pero kaning 348 out of how many ang ni-apply ani sa DIU? Mao na tanan. Muna tanan. Okay. Mao tanan. So dili pa ni kon from all Pero ongoing paghapon, siga pa mi dawat pa. Daga pa mi ipagdawat karon, wa pa namo na submit sa kuan sa katong wala pa namo na submit sa DSUD. What's yung composition ning 348 attorney kanang also ni from gubat sa baha, mga fire wala patay kuan gyud, wala patay. Priority na to no kanang nasa tributary easement kuan pero kato mahog na siya kanang ni kuan magumi ni kandak magumi og murag house information caravan sa mga barangays didto. Nagsugod mis Pulang Bato, Las Binaliw, Talamban, tanan area di amo na covered more than 20 barangays na tong among gi-orient ba. Ya dito nadawat mi og mga applications. So most of the applicants taga dito dapita. Okay. Okay, duol naman sila ha. Duol ra sa ila ha. Posible ang uban magul kung dito sa taga lower mga lowlands sa mingon sila yuan ng Pulang Bato. Pero kung ato taga mo recruit ta dito or mo kwanta dito sa taga Pulang Bato, mo inform ta nindot dida kay duol ra kayo. Pulang Bato, Talamban, Binaliw, Pitos, ng San Jose, Bakayan, duol ra na dito. Wala tay time frame as to whether kanus makompleto ni ang kaning housing projects for sa 4PH, especially kaning na-identify din sa Cebu City. Magdepende rin sa developer. Okay. Basta ang sulti sa developer like kaning ARN, basta nanay ma-pre-qualify nga at least 250 mo start na sila construction. Okay. So, any challenges nga inyong kuan nakita ninyo especially on the part of the city nga nakita ninyo nga nakalangay sa pag-implement ani nga project kay
daghan magyong ga-expect na, especially sa kaning sa part sa mga beneficiaries ba nga dugay man kayo basin niya og kanang kuan ba kanang nalangay mo kasi kung sa kuan pangako na napako makahaba wala ba wa mo na encounter na nga mga challenges sa daghan magyong challenge yo tanan endeavor na magyong mga challenges no sa amo lang nga side sa developer wa mi kabaw kung sa mga challenges no sa DSOD o sa challenges sa amo lang nga side as the LGU ang ato lang magpapasabot gyud sa atong mga tao sa potential beneficiaries kay ang first manggod nga nasabtan sa mga tao na dungog siguro nila kaning 4PH nga project ni President PBM nga dole out ni siya ba libre ni siya mo na nga orient na mo isulti na mo nga kuan na siya mo apply ta og sa pag-ibig housing loan application mo na ibayad didto so tan-aw nila nga naa di siya bayronon dili di siya libre so mo nakita siguro na to low kaya ang turnout ba sa kuan gyud applicants okay mo that explains anong gamay ra kayo ang i-apply yes mo na gamay pa ma-apply kay ang lain po na mo nga reasons na kita ang kaning condo living ba condominium living dili pa kayo siya well accepted sa tong culture bitaw that's yes kaya ang ideal man gud sa mga tawo housing good kana yung house and lot ba kanang gusto sila nga nay lot nay luna anay kanang loan ba nay gusto nila mga makabuhi sila silang space makabuhi sila mga mananap mga manok kay kabaw mata atong mga kuan atong kultura na magi tugkaran na mabuhi baboy ay mabuhi iring ato na ta sa kundo wa na maguna siya ito attorney no kay dagan na kay ko I think siguro for me na covering housing for so many years ba nabatayan nako nga especially karong the last few decades the last decade nga dagang kig focus karon ang national government is more focused on kaning high rise nga kuan housing pero vertical dagang kig mga tawo nga dili kayo kadawat nga gusto gid nila nga kanang yung atong traditional house and lot unsay pagpasabot ato ani nila attorney especially sa during our information drive no number 1 gyud atong kuan we're going vertical housing nganong vertical housing man kay tungod sa presyo sa yuta like for example, Cebu City, mahal na kayong presyo sa yuta. Dili na nakakitag 1,000 per square meter diri sa syudad. Ang kaniminusan siguro 100,000 per square meter. Muna nga para ma-maximize ang yuta, going up na gyud. Vertical housing na. Kita sa nato sa mga private sa nato nga mga developers karon no, mga kuan. Puro naman mga or sa kanang mga kuan, mga first world countries. Yeah. Okay. Bitaw. Vertical na gyud. Di nakakita og mga bisagig sa katong nag-trip ni sa Hong Kong kasagaran the emphasis is vertical housing. Mga public housing nito puro na vertical na. Sa South Korea tanan nga mga kuan mobitan na ningon si Mayor Raymond Garcia nga dili ta ma asinso gyud dili ta mahimo nga kani nga nindot nga dakbayan kung wa tay vertical housing kay tanan nga mga first class nga mga cities no like Hong Kong, Singapore, bisag asa ka Japan ang ilang mga housing dito puro ni condominium vertical so whether we like it or not we're going there dabi sa Cebu City mahal na kayong yuta especially limited sa dang properties per residential limited na sa kayo karon kay kasagara to mag commercial na so kanang liso na gid pagitang yuta karon. Pero attorney, lahi pa ato attorney, how about sa atong other housing projects such as 400 transitional housing units? Yes, kaning 600 million nga transitional housing or temporary shelter project gituyo ni siya no kay namagutay immediate need aning kanang relocation aning mga kanang ma-displace karon sa mga atong mga ongoing nga mga project no like natay gubat sa baha, clearing of 3-meter easements kuming ka gubat sa baha sa based on our records natay 6,000 nga mga ISF nga nasa atong mga kasapaan so kinahanglan na siya i-clear nasa tay mga ongoing ngaron nga namay nga rate of demolition. Okay. Na pa man na daghan karon mga privately owned nga nanay court order gyud i-demolish la. Ikatulo nasa tay impending pod nga kanang CCLX Guadalupe ramp
So nasay maigo ana nga mga balay. Kaning dapit sa kuan Virama, kaning going Virama. Going Virama. So na may proposal ana nga magbuhat og katong another ramp mo sumpay sa Virama. So nasay mga igo ana, around 100 plus sa siguro na ka mga units, mga balay. So wala pa man, di man dito mahuman ka ng atong 4PH, no? Kaya mo man ay atong kanang permanent housing, kanang 4PH, di pa man mahuman siguro 2 o 3 years kay ang construction na mga 1 year pa sa usa ka building. Okay. So, while nag-wait sa atong kuan, mga 4PH nga mga housing units, kinahanglan ta og temporary. So, morning transition. Muna transition housing. So, nag-alat atong city government through is sa supplemental budget number 1, approved katong pag February, nga nag-alat og 600 million for transitional housing. So, kumusta naman ni siya, attorney, sa any development ani nga during the last meeting namo sa task force pabahay, i-take up na namo siya kay mo lagi na ang concern namo hapit na mo end of year. Di ba baka sa budget season basta maabot og December ma-close na atong budget no. Di na siya magamit na, ma-revert na siya general fund. So mo na mong kuan November na next year niya pataka bidding kay bidding maguna siya. Sugod sa nang budgeting for the next year. Yes, mo close na pud ang budget niya. Mo na among kuan nga papaspasan. So ang kuwang lang di ay ang terms of reference sa kuan sa kanang maong project kay dili man ta mobuhat di og program of works ani kay ang atong i-name sa project is design and build di siya. So kung kisay makadaog sa bidding nga contractor, siya ray mobuhat sa design sa program of works ana. Ato lang nalatay terms of reference. So right now gitagaan na mo ang nagihangyo na mo ang Department of Engineering and Public Works kay sila may mobuhat sa terms of reference na next week magawas na kay paaprubahan pa man sa council. Attorney, for the benefits sa atong mga listeners, unsa ginining terms of reference? Kaning terms of reference ana matanan nga terms na unsa lay gusto natong kuan ba makabuot ba. Like kaning example kaning transitional housing, gusto nato nga ibutang dito ang particular gyud nga area. Kay mo may nakalangan sa terms of reference good kay ang atong location good ang area. Okay. Kay ang primero asa ibutang kay ang primero na mong gi-propose ang SRP man. So gi-submit dito sa SRP board kay nami gi-particular nga area nga napili. Wa man ni-approve ang atong SRP board. Okay. Kay kanay man ning SRP namla siya land use plan ba. So dili siya ma-fit dito ba. Okay. So commercial area mato ang nakuha dito. Napili dito kay duol-duol ra sa mga kuan ba, commercial kuan dito. Okay. So muna nga ang next na mo nga plan B is Block 27 sa North Reclamation. So Okay. muna to ibutang sa terms of reference. Ikaduha, pila ka units ang atong target. Ikatulo unsa pa mga details about sa project like sa site development, sila mo undertake sa ang kaning kuan developer. Uban mga utilities sa power, water, drainage, ang mga kuan for septic tank sila gapon. So naa dito tanan sa terms of reference. The details na gyud sila na ang winning bidder na mo buhat sa ang design na ila na tanan. Block 27 asa gini particular gani kon dapit sa kaning Block 27 kung luyo ni siya sa SM City North no. Okay. Na CCQC diha dako man yung Block 27 actually na panay one block pero na panay tulo ka sa block. So na usa ka block diha sa block na sa tunga-tunga. So nakalimot ko pila to ka hectares. Kaning lapas na ni sa Mahiga Creek or tapad sa Mahiga Creek. Tapad sa Mahiga Creek. Okay. So mga 1 hectare man siguro tong so kana lang terms of reference na lang. Ang inyo lang target ani is before the end of the year ma-implement na bid out na siya. So far wala pa naka-interest nga gustong mo na may daghan ni hatag intention na nga mga developers. Nasa sila lain nga mga designs. Okay. So depende pa na siya kay bidding kinsa may katong I think the previous month si Mayor nagkuan siya gi-unveil niya tong design to diya dapit sa yes so mo sa toy usa sa gi-propose sa usa sa developer na siya design nga gi-kuan pero nalagi daghang negative comments gikan sa mga city council kay kung ing ato nga kuan dako kayong area ang ma-covered bitaw. So samot na nga dili na mosugot dito sa SRP kato di man to masud og 1 hectare lang kay kuan mo siya separate kuan mo siya kanang single detached ba. So ang ideal karon
kuan na kanang kuan na siya kanang multi-story. Either 3-story or 4-story. Okay. Ato lang i-clarify, attorney, transitional housing meaning temporary. So atong bato ni ngani kay namantay namantay ipa-clear no. So wa pa man human ang wa pa nagsugod ang 4P. So i-clear ani nila, ibutang sana sila sa temporary housing. Okay. After na mahuman na atong 4P ato na sila ibalhin dito nya. Mukil na sa taglain nga area. Okay. Butang na po sa temporary. After na after sa 4PH. Pero kung nana ang 4PH, pwede na gikan sa mga 3-meter easement. Dito na sila dito. Kani attorney, wala bay ang kaning mga beneficiary aning ato ang transitional housing na ba sila mabayran para sa ilang relocation or wala? Wala pa may ka istorya na no, but most probably naara siguro minimal ra kayo. Siguro ang ilang consumption sa water o sa electricity. Pero sa use of the property, di na to na paabangan kay kuan naman siya, gamiton siya na slain. Di man sila permanent. Okay. Okay, kuan. Naabatay guidelines as to whether kinsay maka-avail ani nga project sa temporary sa temporary transition. Katong gikan sa conditions. Nanami pre-listing ana daan. Okay. Nanami karon nami 1,000 ka mga identified nga mga beneficiaries. Okay. 400 of which gikan sa gubat sa baha, 3-meter easement, the rest kato na akong ingon katong sa demolition o sa CCLEX. Okay. Unsay ilahang what's the condition aning na para kung for example if ever makakuha na sila sa unit na sila condition nga para maka-stay on sila within the property. Kaya may raman, total, the house is libre naman. Ang ilang bayaran, kuryente, tubig naman. Sila nagi na may guidelines, nagi tayong house rules, nga dapat musunod sila kay, hindi sila musunod, ma-disqualified sila, ma-evict sila. So, mura siya the case, mura siya gawad kalinga na style, ang design sa housing, nga ay... Nagi house rules good. Okay. Attorney, attorney, another lang, kanang another project na po na atong unahon. How about kumusta na ni ang kaning South Coastal Urban Development Project? It's been a year. Okay. Since the project ni groundbreak. Groundbreak. Wala pa nakasugod nga murag construct medium rise building dito sa phase 1. Unsay rason behind the delays niya? Unsa na may update so far sa inyong part sa Yes, after atong gi-groundbreak na siya atong February 2022. Dungan to siya sa BRT. Groundbreak. So after ato ni-negotiate mi sa lot owner. Ang lot owner kay siyempre iyahan kong yuta dakdagan dako sa dayang kuan ba iyang gi-propose nga price kay paliton man nato to. Kuan dako masyag price nya na pa siya kuan kung dili mapalit sa city pwede ra mig land swap naman siya identify SRP man yang gusto land swap so lisod ba ang problema mo gud ani kay katong area sa SCAD nga phase 1 nakatituluhan man siya sa mga private persons o corporations good identify na namo ang kisay tagiya so amo na tong ginegotiate karon wa gyud may naka come up gyud og kuan kanang deal ba pero ningon ang usa ka tagiya sa lot owner nga sila lang kuno ang mo develop sa area housing gapon siya through 4PH. Okay. Yes, in fact ni-submit na sila og kuan, ni-submit na nila design proposal pero wa pa lang sila naka-submit og MOA katong kanang sa 4PH MOA. Kay mixed development magud ila ha. Na 4PH nasa sila ilapod nga own nga housing gapon condominium gapon maka-recover po sila sa ilang lost sa property. Okay. So pila ni siya ka land developers are we talking about in attorney? Sa SCAD? Sa SCAD. Lot owners? Lot owners. Ang first katong among na-identify nga na usa ka corporation sunod ato mga siguro mga tulo ka mga big kanang corporation or families nga katagiya sa tulo ka lote. So karon ang nitabo deron di diretso na sila og deal with the DSUD. Yes, ni directly kon sila sa DSUD nga sila na lang mo undertake sa kato nga usa. Mo-mention na lang siguro ang katong Mendoza property, Mendoza Mendoza development. Okay. Sila na mo develop. Karon ni submit sila og proposal dito sa task force pabahay. Pero wa pa na finalize tanan. Dili ni SRP no?
na property? Dili na siya SRP. Luyo na siya sa SRP. Barangay. Nasa mainland gina siya nga Cebu City. Barangay Basak San Nicolas. Okay. So ana mo na siyang nakuanda na affected sa SCAD no kanang Mambaling, Basak San Nicolas, Basak Pardo, Kugon Pardo, Inayawan. Okay. Coastal barangays. Coastal barangays. Okay. Ang phase 1 na to katong gi-inaugurate ni President BBM nato siya sa Basak San Nicolas o Basak Pardo. Ni-mention man good sa report man good sa atong usa sa atong mga lokal matalaan sa Sunstar nga na-interview nila si Attorney Jade sa local housing board nga nalangay kuno gamay ang pag-implement ani nga project because of na ako no certain documentary requirements that they need to comply. Unsa kani nga mga documentary requirements? Any idea as to whether unsay naka-delay gyud aning pag-implement ani project aside ana nga nakig-deal mismo? Sigurong kuan kanang title siguro kay naman sa ka property next to Mendoza property under litigation pa siya. Okay. Kay sila mismo ang mga lot owners nagkuan ba? Nagkanang kuan pa, naglalis pa whether kuan pa. Settle pala kung kisay tinuod nga. Yes, ang next na pod property kanang lot 3383 kanang 33 hectares titled under Quintanar. Kuan pa siya nasa siya reversion case sa korte karon na nakaroon sa Supreme Court kay ni-file na sila sa DNR to Senro nga i-revert ni siya. Revert meaning ibalik sa gobyerno, sa national government kay kanang unlawful kuno ang pag-title katong 33 hectares. So nidaog sila sa kuan na dismiss ang reversion case sa RTC. Ni appeal atong Office of the Solicitor General sa CA, nidaog ang Solicitor General. So karon to na kuno sa Supreme Court ni appeal na ang Quintanar. So that's one kanang factor nganong dili kani mga legal kuan ato. Yes, puro gyud kan mga documentary requirements kana titulo gyud. So pero naay mga properties ron within the day kaning sa SCAD nga identified areas nga murag tan-aw nato nga makasugod na gyud nay areas nga mo to katong Mendoza. Mendoza property kay wa man siya litigation. Okay. But ato lang wala na ta naka-agree og certain price. Okay. Price per square meter ang square kuan meter, yes. Okay. So muni ron nga back to the discussion table lang gyapon ta for SCAD. Pero most probably katong sa Mendoza property basing madayon jud siguro to ilang proposal nga kuan nga sila na lang ang mo develop. Priority, I know that this project as is kuan kanang it's part of the old administration pero I think acting mayor si Mayor Raymond has been he's been kanang very open nga iya gining i-continue especially yes wala man ginato scrap nga ang proposal ang project sa SCAD. Acting mayor willing kapon siya mo continue ani niya kay kinahanglan sa gina siya kay kuan man na for housing kuan purposes to na sa kuan ba ang kuan na lang problema na to kung kisay mo kuan gyud kisay mo undertake gyud sa especially na karon nga naay private owner nga gusto sad siya nga mo develop sa property niya the city can the city do anything about it nga murag mo kung under sa 4PH so nagapoy part ang city. Ang iyang proposal dito, not all buildings are 4PH. Okay. So ang iya lang is naali counterparting ang ila maka-develop sila gilang own nga bakon. Yes. Asa problema dito nga wa pa na approve kay nagbuhat siya site development plan ba nya. Kabaw ka sa SCAD, gi-set up naman nato na road network, ablihan, wa mo siya na-align. Wa siya na-align sa katong road network, gi-plano nato sa SCAD ba kay namo na siya mga tulok ka bridge nga ma-construct diha. So ang iyang plano wala na align, niliko siya. So mo nang usbasa na ang inyong kuan, ang inyong i-align sa katong atong giplano sa SCAD. Kaning na-identify na property attorney nga naa sa Barangay San Nicolas. Muni siya katong mo interconnect going to SRP? Yes. Diba na may 8 bridges nga i-connect from SRP to the mainland. Sa SCAD phase 1 na tulo ka bridge nga siguro nga igo diha ma-install diha. Okay. Kay I remembered katong last mo I think naka-interview ko about SCAD before. I think they mentioned nga murag naay mga residents I think ang murag nagpanaganados lang nga mo avail ani nga project because layo ako no kayo sa trabaho kay especially coastal nga wala ako public transportation nga mo avail.
in the future nabay plano nga murag the city will include kaning transportation master plan para aning mga Yes, katulad akong gi-mention nga naman ay road network diha. Ang purpose na to na ma-connect yun ang SRP to the mainland. Dili lang usaran mo aduharam gud ang atong connection no nga sa coastal road o kani sa Bistil. Yeah. Kana na 8 bridges nga i-connect sa mainland para accessible gyud siya ang kuan. After sa i-connect sa mainland, mo-connect pa gyud na siya dito sa kuan gyud sa Cebu City gyud. Okay. Mao gyud siya kanang circumferential road ba from SRP to Laos gyud dito sa like for one na ay circumferential road from SRP nga padung siya sa Labangon, malapos dito sa Guadalupe, then Lahug. So connected ang idea mo is to connect SRP to the North District. Okay. So kuan. But at least kuan dili gid ma-assured gyud ang atong mga beneficiaries nga at least. Yes, kuan gyud siya, accessible gyud siya. Accessible gyud siya. Mo ginay primero nga reaction sa mga beneficiaries no, i-relocate sila layo sila kuan. Pero kung na mga road network, na mga transportation, mass transportation kana kuan na siya masulbad siya. Ang kaning SCAD kuan lang for this topic lang here. Kuan gyapon, high rise development gyapon. Yes, vertical gyapon. Okay, Ger. Oh, kani attorney, but on the other hand, Councilor Ray Galon nag-request katong iyang request about sa aning presence sa mga professionals aning atong gituhang namuyo sa mga socialized housing sites dinhi sa Dakbayan. So ni-request siya about sa aning mga professionals nga ang kaning ato ang mga housing sites kay mostly gi-develop siya mainly for the indigents, di ba? So unsa naman ang mga developments or about mga kaning pakisusi kalabot sa mga presence sa professionals? Okay. First and foremost, nakadungog ko sa sa recorded video sa privilege speech ni Consial Regla last Wednesday, last week. So nakadungog ko siya ang kuan. So ang iyang manggong kuan nito privilege speech, wala siya nag-mention og mga particular nga persons. So ningon lang siya nga na engineers, na unsa pa na city hall employees ana ma. So I suspect nga mo lang yung ko basig na kuan siya na misinformed siya or na wa niya i-verify kuan kung kisa gini siya. Ako lang suspect tinod ako yung declaration na tinod nga naay mga professionals nga naa sa tong housing sites. Okay. Kay namang yung mga housing sites na to nga intended na siya for government employees, particularly sa city hall employees o uban nga mga national government employees, mga police, teachers ana. Ang akong gi-mention gani tulo ka mga size na to no na usa sa kasabagan sa Panagdait Homeowners Association. Intended maguno siya para sa teachers and police. So mga daghang mga police officers dito. Nasa taga City Hall employees naka-avail dito. Ikaduha kaning Sugbo Homes. Kaning Sugbo Homes nga kanang nasa Lahug. Formerly Villalon property. Okay. So intended po na siya sa City Hall employees and other government employees. Ikatulo, nasa ta sa Bulacau. Atong City Hall, Chivas, City Hall Employees, Homeowners Association, usas ka-block dito. So, kasagaran sa mga taga-City Hall employees. So, siguro kung verify lang na to, kung asa to nga iyang giingon, motong na kayong suspeko nga, either naranis tulo ka mga size nga ko gi-mention. So, kani bang makabil ani labi dito sa Sugbo Homes, Phase 1, Phase 2A, Phase 2B, di naman siya mo agi og beneficiary screening. Katong i-mention niya nga wala ni agi a blatant violation of City Ordinance 1969 which is the beneficiary screening ordinance. Di naman siya mo agi dito kay ilamang kanang mura bang ilang benefits sila as City Hall employees. So ilan ng kuan, ilan ng unsa ni? Yes. As being kanang nanarbaho sila ang ako lang na investigate unsay mga requirements di kuno ni kuan ra sila mohatag ra kuno sila og certificate of no land holdings sa province o sa city nga wala sila yuta dere nga nagilang ko nila panag-iyan nila. Ang problema lang ni karon kay ang basig ang mga city hall employees karon no mingon na day mo apply ta. Ang problema lang karon kay puno na. Kay dugay naman ni siya na palit. Sa pa din nga project ni dugay na ni siya mga early 90s na ni siya kani nga mga kuan na purchase na ni siya nga mga properties ko napuno na siya karon before pa ni mo as kaning uta na ingon ka na kuno usa ka engineer and department head
Ako na suspect naman na siya dito sa lagi sa Sugbo Homes, sa Villalon property. Dugay na siya 1990s pa. Danan sila dito. So, meaning attorney, kaning socialized housing sites nga gimension ni Councilor Ray Galon, dili ni ang kaning ato ang mga pabahay. Ani sa katong kuan magod, ingani mo ginitabo. Gipalit na siya for city hall employees. But katong during that time nasa mga demolition pod. So ang uban nga mga gidemolish to sa didto. Okay. So dito gi-relocate sa So relocate, so na mix na siya. So mo na siguro pagtan-aw niya sa lista, na mga engineer, na may mga tag city hall, na may taga So mura siya wala siya na delineate whether wala ba like example no dito sa dito sa Panagdait. Nasagol mo dito na masay during that time pag purchase na demolition sa Ayala katong construction sa opening of road sa Ayala ba. So mo may pinakaduol nga kuan nga pinakaduol na relocation site. So nasagol na sila dito. Okay. Nya hantod karon nahimo na lang gyud sila dito na mga beneficiaries sa sila dito. So libog na nun ta. Like example sa Sunok property katong Villalon na to phase 1 sa Sugbo Homes. Intended mo to siya sa kuan pod. Intended mo to siya sa city hall employees. Okay. But naman dito yung mga on-site kanang before napalit sa government nanay mga kuan dito nanay nagpuyo dito. So ga-appeal sa dito nya na-appeal sa dito ang mga city hall employees. Inasi usa ka association sa city hall employees kay wala sila ka appeal sa Sugbo Homes kinawahi sila ba. So nag-organize sila line o kanang association dito sila na locate dito sa kuan sa Sunok. Pero Sunok nahimo sa relocation site pod kinam sige pag demolish to panahon na. So na mix na nun siya. Okay. So imo tanan in the face of the master list. Nganong nasagol man ni naman na nakasud nga taga mga professional. For the record lang attorney, pila ni kabuok city employees, government employees ang nakapuyo aning tulo? Na ba kay numbers? Wa pa koy numbers iba sa kuan basta sa Sugbo Homes daghan gyud. Pero these are long time employees. Dugay na kay since 1990s pa kuno ko. Panahon pa ni Mayor Alvin Garcia. Okay. So kuan niya. Pero the project itself, it's not during Mayor Alvin's time the project na kaning mga housing projects na gihatag or kinsa may nihatag aning kasagaran gyud no sa tanan gyud nga sa mga mayors nga tong na kita previous mayors no. Sa panahon gyud ni Mayor Alvin Garcia pinakadaghan nga napalit nga mga yuta for housing purposes. Okay. Usa na ang Sugbo Homes. So for the benefit lang for the employees lang ug mga government government. Yes. Nasa katong mga relocation sites pod. Okay. So di kaning tulo, this was panahon pa ni Mayor Alvin pa. Yes. Yes. Okay. So dugay na sila. Okay. Pero karon ba nahimo na mo gyud ning kuan gyud nahimo na ni siyang issue. Plano man daw ni Councilor Galon nga ipatawag mo for an executive session. Usaw man ni pagkuan ron kay especially ron nga dili ba ka usay imong pagduda ni na naa ba kay na disgruntled nga kuan ni nga kanang inday kaning kuan so kaning beneficiary nga basin nagtuo siya ba nga nakapuyo sa diha. Adi mo lang to giingin ako to the first place nga wala na verify lang ba wala na misinform na siguro siya ba. Pero actually practically speaking, so uban sa nato nga relocation site intended pud sa katong mga urban poor, mga homeless and underprivileged. Nasa joy mga dagko ng mga balay dito, mga professional na pod. Kay ingani mi tabo gud. Kaning pag relocate ana lito, dugay na in 1990s. Siguro urban poor pa sila. During sa kuana sa mudagan ng panahon, mahimo naman silang ma-professional god. Okay, tungod lagi kay hatagan ang ama sa magsigil taga pobre. Basig ang anak ani nila na nakakuha na nakaskwela na nahimo nang abogado, engineer, di padako ang balay. So moadto ka sa side may urban poor ba kaning lugar nga nung dagko kay mga balay kay sa una gagmay pa nila mga balay. Sa karon ni dako na kay so it's like an unintended consequence of kanang kuan of development. Yes, nga sa dili masinso ang tao, masinso magina siya. Correct. Bitaw. Para sa nitabo gud sa ano ba namo dito sa Bulacau nga moadto ka dito dagko na kay mga balay. Ang dito sa JK Gudlaan. Row house man na siya. Pero tanaw nimo dito dili na row house, ilan nang ipang usab. Nahimo nang 2-story, 3-story. Kay niasenso naman sa dangila. Yes, niasenso naman sa sila. Siguro nanganak na sila, ginahanglan sila dako nga space. So, yan nabayran naman nila ang yuta. So tukod sila gilang kuan, gilang ipag-usab. Ingana siguro ba? Pero sa bagay nga ni ba nga especially kung resident ka
sa inyong case with DWOOP, especially sa kaning mga urban poor nga mga communities ba, na ba mo'y kuan way of knowing whether kaning mga tawahan na professional squatters, na ba mo'y records na? Yes, kuan na may kuan gyud na may time to time kanang revalidation. Okay. Kay amo gyud balikon ang mga housing sites kay among ipangumusta kung sila pa paghihapon mo na i-validate na mo kasi igsunod na mo tung adto di na mo yan na namuyo kay kanang normal mo na to ang kuan na to ang atong consequence ba nga ibaligya ng uban nga mga kuan di ta ka talikodan ng reality ako ba ipamaligya gyud posible sad kanang nakita siguro sa ni kuan ni Consul Gelon basig na yung mga kanang mga nakapalit ba ng mga professional kana usay di man gyud most of the time di gyud mi ka kuan gyud di gyud mi ka bantay sa DWOOP ana. Okay. Okay, for example, like atong sinyong past nga mga program ni like the case with SIR, slum yes improvement. SIR problema kay SIR aton ibalik nimo dito dili na mao ang mga beneficiary Bitaw, correct. Gigi pamaligya na Kay sa kadugay nga panahon nga naana na sila kay tuluman ni ka communities, I think, di ba? Suba. Upat Suba, ka barangay, Pasil, Sawang, Alas ka Mambaling. Alas ka Mambaling. During sa inyong past programs ni Sauna, medyo na sila nga naiuban ko no nga i-validate nimo dili nang tagi-yuta na giatag na daw sa lain or gibaligya na ba. Pero I think one of your program handlers ni ingon nga dili ginato na ibaligya supposed to be it's intended for the homeless. Pero nani nga na case attorney nga especially kaning SIR, this is a long standing program. Dugay na siya, 1970s pa na siya nga nga project. Panahon pagong papa pa ni BBM pa. Yeah. Pero nakakuan mo, naka-encounter yung mga nga case yun nga na yun. Yes. Daghan jud kayo sa SIR na to. Factors nga nung ibaligya nila attorney? Depende rin na sa beneficiary. Ay naiuban na nila I think dugay na gid namuyo I think sa kaasenso na nila dailad ko or namatay na ba ka ang kuan or mobalhin sila og kanang residence so katong ilang area dito ilang baligya mo man may tabo kay ang kaninga nga area gusto na mga depressed area mga sa una uban siguro kung mga professional lang manak mobalhin dito sa makapalit og subdivision so ang ilang kuan dito ibaligya nila so man may tabo gyud. Pero sa case of, for example, if ako beneficiary ko, bago palayo, mamatay ko, ako'y next of kin, what happens to the property? Ma-revert sa Cebu City balik sa Cebu City Government. And it would be sold to another Yes, award na sa laing qualified beneficiary. Okay. Speaking of SIR attorney ba, may nag-story ata about kanang so far sa SIR na to karon naabay mga I think di ba na maginuntan na siya wala pa yung mga waiting list kay I've heard nga naay sa mga tao kuno nga naghuwat sa kuno nga nay mabakante kuno ang SIR kay sila kuno maka-take over kuno ang normal na mo nga procedure niya ang waiting list ang nag-handle na ang mga homeowners association. Okay. Sila may mo recommend kung kinsa may awardan kung may mga mo back out or mo transfer og kuan. Okay. So at least sila ni mo mag-manage ang call. So usually kung for example na mo back out unsa man family the next of kin mo makakuan or so next of kin sa kuan gyud sa original beneficiary. Or heirs so kung matay na ang heirs mo assume na. Okay. Pero they are free to develop the property sa SIR. Yes. Basta within lang sa ilang kuan silang homelat. Di lang mulapas. Kay murag I think during the past discussions with Kuan, dagan kita especially with DWOOP, nindo magud kay ni kinaay program ang DWOOP regular program ang DWOOP dinhi sa Subuanon channel ba. May bawaan na to nga SIR I think one of the longest nga mga housing programs dinhi sa Cebu City is also having a problem also when it comes to its kaning pag-manage niya. You mentioned magud sa katong last interview na to nga there's a problem when it comes to the titling, the issuance of title. Problema sa misa is SIR gyud kay actually SIR is a separate office from the DWOOP. Kay dako man siya nga project so wala gi kanang hand gyud ang DWOOP sa mga records o ang mga mga titles under SIR pero katong pag 2010 na may ordinance nga nag-ingon nga incorporate ang SIR sa DWOOP nga office. So na-transfer siya pero wag gyud gi-transfer gyud ang mga records gyud from SIR office sa DWOOP. So ang bisag na ordinansa na. Bisag na ordinansa. So ang gahandle gapon sa mga record katong SIR staff. Okay. Ang problema ra ba karon ang SIR staff karon ni-retire na kay mandatory
age of retirement na siya, niabot na siya. So, usara siya kabuok. Problema na mo karon kay wa niya gi-turn over sa among office. So until now, attorney, wala pa gihapon na settle ang katong pag-turnover sa kuan. Pag yun, mabitaw na nga akong gi-assignan ako akong legal support system to study legal moves na para ma-recover gito na mo ang mga records yun. So nasa usa ka SIR staff nga ni-retire na. Ni-mention to ang, I think, kadit lang. Ni-mention magud si Kwan, I think one of your guests sa inyong one of katong presidente sa inyong SIR. Nga sila kuno mismo nangukay kuno sila dito di nakita na kuno na nila ilahang mga papeles. Di incomplete pa gani nga papeles. Tinuod di siya attorney. Yes, tinuod siya kay usa sa problema na to sa dili lang SIR sa DIWOP mismo no. Kanang ang DIWOP magod kasagaran na mga casual workers. Okay. So appointed by the mayor, President Mayor. Kung mag-change og administration, mag-change po og head sa DIWOP, mga staff. So walay turnover ba sa mga documents ba? So mo sa nahitabo sa SIR. So nag-change og administration, wala niya ang katong ingon nga katong staff sa SIR gibalhin man pud siya og laing office. So wa siya nagbilin og records. Sila mismo ang ni-okay sa dito sa archive dito sa SRP kung asa mga record. So dito nakita nila giditso ra ko dito, giditso ra ko turnover dito. Gisulog og sako. Gisulog sako. Kaluoyin taon. Bitaw pero unsa man katong ilang na recover nila. Unsa man to kanang incomplete gyapon to? Unsa incomplete gyapon to? Incomplete gyapon. Unsa to mga papeles attorney ang ilang na-uncovered? Siguro ilang nakuha dito mga kuha na to, mga master list sa mga beneficiary. Wala resibo. Kay wala resibo. Bayad mo na di ba? Ang resibo na ang first copy sa resibo naman sa beneficiary. Okay. Ang second copy naman na sa City Treasurer's Office. Wa to resibo dito. Okay. Siguro mga memorandum of agreements, mga contracts, mga master list, mga beneficiary screening requirements, mga subdivision plan mo siguro nakita nila dito. For the benefit sa atong mga viewers attorney no, unsa ka importante ning documentation sa SIR? Ano man nga ato mo gining gipapangita ganato nila? Kuha, importante gyud ang documents kay ang ato mong end goal sa atong program is to deliver title. Titulo gyud sa kada kuan. Kay security of tenure para nila. Yes, security of tenure yuta gyud nga mailangan. Mag-process kayo title, daghan mo kayo ng mga documentary requirements. Deed of sale, certificate of full payment, ilang mga receipts, ilang mga contracts. Ikuan mo na siya, subdivision plan. Ikuan mo na siya, i-attach mo na tanan. Before i-submit for titling. For titling, yes. So, ang karon in limbo sila karon because aning naitaburon nga. Yes. Kuan nga, tungod kay na loss ron. Karon nga ni kuha na magid mo, ni contemplate na magid yung mukihan ni. Unsa may plano ron moving forward ron? Padak-an ba ninyo ang staffing sa SIR office? Na nabagin mo kanag yung designated yun nga kaning SIR special gud siya no, kay na say special ordinance gud nga nagkuan nga sa iyang mechanics no, sa pricing, sa ilang kuan, sa ilang titling o sa staffing na gid siya kugalingon. So akong gibuhat katong ordinansa ato tong tumanon. Okay. So nakabutang mo gyud sa ordinance nga kinahanglan ay SIR task force headed by DIWOP, CTO, accounting, yan nasa say SIR nga oversight committee headed by DIWOP, SIR office ug mga representative sa katong 4 ka barangays as beneficiaries. Muni mga homeowners associations. Nasa say grievance and arbitration committee. So ako gibuhat ako tong i-activate katong mga committee para matutukan kaning SIR jud nga program. Okay. So katong mga files attorney nga wala pa na turnover, unsa man to? Mao ba to'y gamiton para sa mga titles? Titlings, yes. Mo siya gamiton for titling. So meaning attorney wala pa yung mga titles karon nga mga napagawas aning mga homeowners. Actually, during the span of time, daghan na-release na tong title sa kuan sa SIR. So katong mga wala pila na ka percent ka attorney? Ang wala pa koy record ana kay wala gi turn over. Wala turnover. Okay. Kay kator lagi ang mo process sa title, kator ang ni-retire nga. So nahug di mo Sara mo so process meaning nato siya yung mga na-process ng mga yes, titles. Yes, pero napay mga titles nga wala pa. Mas daghan pa ang wala so nahugan daghan pag wala sad kabayad. So munahog mo nga murag ni back to zero mo. Yes, ana gina may tabo murag back to zero nga ngita lang gyud asa mi magsugod para kita no ko pila na balanse nang mga. Pero di ba ang SIR beneficiary they are required to pay
ani mo bayad Yes, sila. nagi na sila. What happened to the money nga ilang gibayad? Namatay trust fund ana. Okay. So City Treasurer dili sila Dili directly man na mo bayad sa mua ato man na sa City Treasurers. Okay. So Ang ato lang ledger lang na sa ledger lang, tuwa, kung pilay okay. balance nila. og ang ilaha lang na murag kuha nila ang ilang compliance lang. Assessment kung pilay lang biro no na. So kanina lang assessment na lang ang inyong pagpangita na lang to determine para maka-issue na mo og titles. yes, Okay. Any kuan pa other ka Kier? Okay na actually unsay kuan attorney napupos naman jud atong oras. So unsay imong mga additional parting shots para sa ato ang mga kasubungan na minaw Baka karon. mga announcements, bro. Okay. Para lang sa itong mga beneficiaries sa socialized housing project, no, mga programs, ako lang isulti ninyo nga padayon na itong kuan kung sa obligasyon ninyo based sa inyo na pirmahan ng mga contracts na may bayron nun, padayon lang kay sa ngadto mahumanan na ninyo og bayad padung na gina sa pag process sa title. Kay ba man ta nga along the way daghan kay mga problema, ang inyong subdivision plan wala na approve, ilang master lease wala na approve, ang uban wala pay contract, uban na expire na lang contract, wa pakatiwas og bayad. Ako lang nagbuhat mi og mga kuan gyud karon sa Diwop, nagbuhat mi og tanan nga mga moves para lang gyud matuman na ginato ang ato ang aim nga kuan gyud makahatag security of land tenure. Mora gina. Labik example karon na itay bagong ordinansa nga katong mga dako nag-penalty, naka-incur nag-penalty kay dugay-dugay na sila na wa kabayad no. Natay penalty condonation and restructuring ordinance Kano saan siya? nga magsugod karong November, magsugod na mi. Okay. So unsay pamaagi ani nga penalty attorney? Mobayad sila sa kung dako ilang penalty, mobayad sila 10%. Nya ma-waive na to ang 90%. Ma-waive. For the socialized housing programs nila? Kato lang na socialized housing program. Okay, socialized housing program. Way appeal ang SIR ha. Okay. Sa Lahir sila, lahir sa sila. itong SIR. Okay. Naman siya kaugalingon lang yung policy ang SIR. Okay. Sa katong mga regular na to, mga kuan ba katong relocation area na to. Mga how many ni attorney ang atong mga relocation areas karon din sa Ang among housing sites karon around mga 120 na ni ka sa areas. in terms of beneficiaries? Sagol siya na on-site kanang nara sila diha nya paliton ang yuta sa gobyerno or relocation site resettlement area nasa ibalhin sila. So So kana nataron mag-start karong usa to nga November. Until when ni siya ang kuan? 1 year. 1 year lang effectivity sa kuan. Mo na sa November next year. Okay. Unsa may kailangan for the benefit sa ato ang mga tipaminaw, unsa may kailangan nilang ilang buhaton? So kung naka-incur na sila og penalty no, next month November pwede sila mo bisita sa mong office para na application form. Okay. After na application form, mobayad sila sa 10% sa total penalties. Okay. Ang pagbayad ani unsa man kanang one-time bayad One time. Okay. 10% naman. Okay. Mo issue sad mong notices aning mga tao na kaning especially nga nay mga penalties mo issue sad mo. Yes, nanatay nagitay regular gyud nga issuance sa mga collection notice sa mga beneficiaries. Okay. Nang mo lagi na problema lagi kay di lagi mo bayad on time so maka-incur nag penalty. Pero nasa yung mga housing project na to, mga home site na to nga ang ilang kontrata wa say penalty. Way penalty. Okay. Nasa uban nga di mo standard gyud mo sa problema na mo nakita sa tong housing project karon. Lain-lain og policy kada area kay ingani mo gud siya na mo gud tay kuan gud kanang core project ba kanang city owned rehabilitation estate o city owned property na siya wala palita sa city. Okay. Ever since city na gid Core, CORE, city owned rehabilitation estate. Kato nga mga core wala to siya penalty clause. Kay wa may investment ang city ana niya. Katong napalit sa city, katong privately owned nga napalit sa city or katong relocation site napalit sa city, kato nato sila yung mga penalty. Okay. Kay tungod kay recover ta sa loss na to. Okay. To. So kaning city own wa kayo investment so munang kasagaran na nila wala mo yung penalty. Nasa uban nga way sa interest. Kay katong city own wa sa ta interest. So karon especially sa imuhang pamunuan ran as sa Diwop, you're trying to sa man murag ikuan na gyud nato nga kanang sa mga future socialized housing projects na gyud tay set nga policy na gyud ani. Yes, standard na gyud policy mo na mong gusto nga kon standard na siya. So that's one na
with kanang klaro nga kanang guidelines sa payments, especially sa kuan. Yes. Sa kaning mga atong mga beneficiaries. Pero kaning core nga projects, okay ra sa nimo nga mo continue ni sila even if kuan kay it's a benefit Okay ra man pod kay wa man tay investment nga sa kuan sa government wa may cost ana kay ato man ang yuta. Okay. Here. So mo na siya mga kasugbo, in atong nadungog ang Executive Director sa Division for the Welfare of the Urban Poor kundi WOP si Attorney Ronald Anthony Lebrando. So mga kasugbo, kini ang atong programang Pagtuki, Pagsusi, Pagsuta. Ako si Kirko Hina, kauban si Justin Vistil. Daghang salamat sa pagpaminaw og hangtod sa sunod nga higayon dinhi lang sa Sugbuanon Channel. Daghang salamat.